Hello mga kamags, this is Indians TV, welcome back. Karon atong pagka-reaksyonan ng usa kanta o live performance bali ni GM de la Serna bali ang usa ni siya nga atong nidaog bali sa Grand Champion nga sa tawag ng tanghalan duwits bali nga si Mariel Montellano ang iyang kapares bali ato. Siya usap po ni siya. Pero siya ra ang usa ang nagkanta ni karon. Kini nga kanta mao ang kanta sa Air Supply mo ang Making Love Out of Nothing at All. O atong tanawon kung unsa ang iyang version bali o unsa yung pagkantaan o sa mga ariglo bali. O tanawon na to. Okay? Sige. Pero sa mga bag-o nga natinga ako nga nung atong pagaputol-putulon atong video, ato nang gituyo kay kita usa ka reaction video din maghatag ta og mga opinion o mga insight nga unsay atong makita diha nga sa atong video bali nga pagareakan. Kunya para makaiwas po ta sa copyright bali. Okay? Sige. Hindi na ta maglugay. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Bali karon wala si Mariel bali. Wala si Mariel, si GM ra bali ang kanta ni. Okay sab kayo. Okay. Asa bali karon ikanta ni si GM bali sa the Grand Bar Lounge bali Friday ni siya ambot kana sa ni na post ni wa man ako natanaw gud ang kuan pero nindot kayo sa pagsugod pa lang niya og kanta bali nindot lagi kayo nindot tingog si GM gyud kay lagi asa ba makadaog sa tawag ng tanghalan lagi nga kuan kung pangit og tingog nindot gid sig tingog yun pero sa ingon anay magud kay ang tingog sa Air Supply bali making love out of nothing at all bali kini nga kanta agning magud tingog ang Air Supply pero ato paminawon sa GM nga kuan pero nindot man day kayo di siya tagning pero himuan gyapon yung laing nga ariglo di ba padayon ta. Wapo, taas na ha? Magagkwanta sa iyong pagkanta ba kay kuan gyud ka ng bisag sa unsa kataas gali o sa kapaspas na bali sa kanta bali ato gyud madungog ang mga lyrics bali nga nindot ang pag-pronounce pa o ang diction bali ni GM gyud nindot gi kayo kung magagkuan ko kay way ka effort ang iyong pagsinggit bali sa iyong pagkanta nindot kayo grabe lagi kay Grand Champion manggali lagi. Okay. Diba ang gaduyog is piano keyboard bali ang gaduyog ra. Noon intro pa man ang mapay pagsugod bali. O sudlan din.
kulot-kulot sa iyang tingog ba? O kanataas na nga part na anawara ko do. Niwisol na. Niwisol na sa gym. Huwag ko ga expect atong kuan mga tingog ba. Grabe. Atong madungog na nga mga kanta ka na mawisol good kay para na sa mga babae ra man good. Kay susama kang Mariah Carey bali ang pagkanta niya sa kadasagaran niya mga kanta di ba mawisol. Pero karon pa ko kadungog nga ingon ani lalaki ni kanta. So nga niwisol ang tingog, di ba? Grabe kataas kayo. Grabe kanindot kayo. Okay. Taas na mo, taas. Okay. Atong nakita sa iya karon nga ang sa iyang pagkanta nga kanang grabe nakataas gali murag iyang gipakita sa ato nga dapat lang ako kay grand champion ko murag ana ba tungod kay grand champion siya iyang gipakita nga kung unsa pag kataas ang iyang tingog gali atong gipakita so sa iyang whistle siya sa iyang pagkanta nagsaon na sa lalaki nga mo whistle Okay. Okay ni taas ni kay nga part ha, taas ni kayo. Tanawa na to unsa pag-ariglo niya. Grabe kahanga kayo, grabe nga utong ko. Grabe tasa. Oh, giutruhan pag whistle kali. Grabe. Okay kayo. Okay, ato na pong nadungog usa ka cover bali o usa ni ka live performance bali ni GM usa ka grand champion sa tawag ng tanghalan bali. Nindot kayo sa iyang pagkanta yun, iyang gipakita karon sa iyang performance nga iyang gipa kuan sa ato nga dapat na ako yung grand champion kay tanaw ko kanindot kay taas kay tingog kayo iyang gipakita iyang kuan skill sa pagkanta bali. So ganiha sa iyang pagkanta pod nga katong ni kuan na bali siya og ni taas na bali iyang pagkanta bali. Wa ko ga-expect ato nga muwisil da iba siya. Okay, ang akong matudungog nga muwisil nga mga kuan kana bali ang kuan kanang mababae bali.
o tag-asog tingog para ni Mariah Carey ni Morissette ba na? Oo, Morissette Amon. Oo, ingon ana na mang whistle na mga tingog nila, pero ako gadahom gali kay lalaki si GM di sir na mo whistle mga daig, grabe ka taas pigil kayo. Iya paging gisegundoan pag mag-whistle lahos nga nahuman ang kanta, di ba? O grabe ka nindot, iya gipakita nga naagid siya kuan gid sa pagkanta gyud. Dili kay ingog nidaog lang siya kay tungod sa kuan. Daog gid siya tungod sa kanindot sa iyang tingog gid, di ba? I-comment niyo sa atong comment section kung unsa inyo kasulti sa itong video karon. Sa mga bag-o diha nga nakita sa atong video nya ganahan ka nyo pa ka naka-subscribe, subscribe na. Itang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga tawo nga pakita ni. Okay? Sige. Paki-follow na lang sa akong Facebook na sa description akong gibutang ang link. Kung ganahan mo dito mo tan-aw ra, i-click lang to ninyo, direct mo dito sa akong Facebook. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Hangtod sa sunod, kini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.